bangane mo, day. Galileo Stefano Antonio Michael B. Cortaz. Tegahan na, day. Pila po nang tuba, teh. Kanyang tanggalan. Kada utak ka butilya. Asa man taron? So dambaw na rin iba. Tubig raw ko ay. Ay cook doha. Asa man ta nagata? Kainggit ganay seafood. So ato may kainggit ron. Ligo tag dagat bawa sa anuhot. Sabot na. Ay bayad ay entrance. Ay bayad motor dyan. 20. Sabay ka na mga ganun sa lamisad ta? Tagpila sa ikaw nito. Kan mupalit ang kasi lang tindano, rasa ka na lingkod na lamisa. Pala rin. Ana ka sa may primerong hagdanan pang at ibing. Lami ang lamisa na dating sa dagat. Ibing? Tao ba ron? Taob. Ay kena siyam. Lawom siyam. Bidang na yung magtag-track eh. Ari ra diri sa dating ka ligo lang kay sa ka na. Mabaw. Dagan nagtawa to sura. Wala gamay pa. Anang madomingo may dagan tayo. Kay mama Junaiting kwan sa mga opisina. Dapat may duty uban ron. Para pa may duty. Naghuwat pa sila sweldo para ugma. Enjoy. Ana sa bara. Ano ba? Maniod to na anas. Salamat. Si Mungite. Elementary pa ko nakadungo ganing kainggit pero karon pa jud ko kanhe. Ang suki na mga dagat sa una, basta mga ligo ang purok. Laya do na sa Baklayon. Ligo na kasi mara. Ada aja kan? Oh. Palit sa tigmakaon sa mara. Pila na teh? 100 guys, sir. Kane? Pila buok na? Ganun. Kane 180. Bonite. Kare 160 rin. Pila po ni siya ba? Kaya. Kira. Kinusa. Kana 180 rin. Bonite kinusa. Kane mahal do. Kane 120. Kana po 160 na. Gusto ron ta. Kane ako order lang. Sige asa tayo kami sa lingkod. Okay deh. Ako si mo kane isda. Ano ko? Lupa na niya. Tapos sa tagsi kakaon na. Pila na wanite? Pilig kamote na na. Mamay po. Pila ni kamote tayo? 30 sa ang tuhog. 30 tuhog yung kamote? Dako, ganyan siya. Kaya 30 tahun. Ito yun, bonita. Awal na. Muni man yung order ah. Lato. Daw nuko sabi. Nuko dako. Chay mo lang ha. Kamote. Ngedara may gawang cook, kaya sige mo na i-cook ane. Nam na pwede kang cook na. Pila po nang tuba teh? Kanyang tanggalan. Kada utak ka butilya. 180. Pila? 180. Ano na? Apa? May lumog salbabida siya para. Ha? Sunod ka? Ito bikin ay mo to kanina. Bataan.
Dari isda na makuha po. Oo, naa. Wala makuha ka naman ng aligo. Tunggaw, magkaayo. Bili na mo duol isda. Sumara, doon ito ka. Pango isda. Ayaw, nabipon. Kasi ikaw mo mataga nila. Kuha doy. I will jump. Kau, swim kau. Đây. Di pangalan mo, Ray? Ha? Sa pangalan mo, Antonio? Galileo Stefano Antonio Michael B. Curtis. Tagahana rin ay. Ano sa? Galileo Stefano Antonio Michael B. Curtis. Cortez, palido? So, the sample. Tagahana mo to, pila to kabukngan, upat. Tagahana. Og magsuwat kag papel na og mag-exam, isuwatanan. Oh, pero pero si gamay kayo. Nahukuan, ikuan ano nahuk nickname. Lami nga ano kanang mga ngana nga June ba, mga ngana dali ra. Gio. Nga, papa, Galileo Stefano pangalan niya. Ako pa dun. Ayo pili Antonio, pili gita. Nga. Ako na. Ani daghan. Ubi mo din sa mabi. Ubi, mango, chocolate. Ubi. Di na tamaligo man na. Ano ta? Ha? Ano sa?